Bueno, manghigala magkasama. Ang ato magtatampo karon pinadaso sa kababae nga nagpatago lang sa ngan nga Nida. Kini gibatag duwa sa radyo ni Ria Arellano. Kagalaan ang ato magtatampo si Nida. Kini akong problema bahin ni sa nahitabo sa mansilingan. O kung ano na problema kung maayo, ingon magud ini ang mga paghitabo. Pamela 1, igalaw ang katawan. Pamela 2, kumibot ng ganito. Pamela 3, parang kilikiliti. Pamela 4, gagayahin ang F4. Sumayaw, tumalon, sumayaw, kadugay, gyugasudlit, chinininin. Ano'y mag-otso-otso! Wala na ako'y Pamela na siya utso-utso. Dahil Wala no. Ay! Unsa man, ngano man ka? Tingay ha, kay ditig na ko ngayong tabang! Ha? Oh! Kay nga naman ako sa si Pare Usting, oy! Sa Bernita ka ron, lisod! Ha? Ako ko di mabit. Naunsa mo gani kapalpak kini mo eh. Unsa naglisod laro ha? Naglisod og pangihi, naglisod og kaon, naglisod og kato, unsa man? Naglisod ko na butog sa lisura. Sige, ato na ko ha. Now she, kuyog ta sender ko. Magsusi po kog naunsa sa Marinita. Dali, sinder, dali! Pre, pretend. Pre, pitun ni pre. Ay. Gakos lagi ka pre. Pre. Gakos mo pa mo. Tao na. Pre Usting, pre si Nida ni pre asawa ni Ay, Mare. Paridoni ni mo. Ha? Dali ka na, Mare. Sorry. Okay lang pre. Gagsalanas doon ni pre. Musabot raman ko pre. Unsa rin nahitabo ni Marinita pre? Pre. Wala yun siya kagwanta. Marinida ninyo, pre. Naunsa mo din si Marinita? Amon lang na niya. May kalit pa lang. Ha? Ada bang na siya, Mare? Kalit-kalit na yung style ba? Ha? Ada na siya, pre. Mare, hilig kayo kalit-kalit. Kalit-kalit pre? Oo, Mare. Gahapon ko, kalit mo na siya nangaway na ako. Oo niya. Nagkalit lang siya ng luod. Unya. Pamoto, pagkagabi, kalit lang siya na siya ngawa ko niya tinggi. Ay basig magikahiubsan pre. Muna iwagin na ako, may bawi, Mare. Nga naman sad. Kalit-kalit man. Ito, sad mo. Ano may bawa mo to Unya, ka? pre, unya. Unya pagkaugma, unsa may nahitabo ganina ba? Bitaw, pre. Oo, kuhan, ganina, kalit lang siya ngawa na mananggad na ako. Oo. Na pagkataw-taw, kalit lang siya ngawa na magtingog. Oo, unya, pre. Maginawa. Kalita gud. Mga bitaw na kalitan ko. Kalitan ka, pre? Ha? Ang, ha? Uy, Kuya, sakit ng kalit-kalit, no? Kuya mo lang, pre. Mga ikaw, ay gitong pangalit. Ha? Ang ano, pre? Ang ano ako man? Basi, mangalit pa ka ba? Simba ka diha, pre. Simba ka diha. Dong, tanadong. Mangulit na ta. Ha? Ang ano ba diha? Murag kalit man kong gikulbaan. Binuwag niya ni Dapi, da. Mangalit sa kaniya ron. Tanado ni, kay kalit kong gikulbaan. Pre, muli sa pre, ha? Balik niya, pre. Ay, imposiblihas na hitabong Marinita dong. Uy, murag di gyud ko katupo. O doon na sa to siya idaang sakit siguro. Nga walang atiman na ba? Mao nang grabe. Ay, nya kalit di ay. Di ba og duna kay sakit pabatsakon pa mga ana? Kinala lang ma-feel pa man na nimo para Mabatsagan ka na niyo. mao gani magpatambal pa na di ba? Pero siya, wa man kalit gid kuno kaayo nga wa na maginhawa. Kakuyaw ang sakit na kalit-kalit di ay uy. Kung mao na dahil kinang di gitam kumpiyansa dahil doon na gilit ay gipamati. Mo autorita silang Dr. Alan Inad o ni... Ala na korda? Alan Inad. O Ah, sa Inad. Dalilya. O sa ilang doktor ba kuan ba? Dr. Daisy. DC? Oh, mato Buwak? ka dito. Di. DC. Lala kuyawan ko gilingaw-lingaw lang ako kung kaugalingon. Pa-check up din ta, doy. Doy, o sige, doy. Day, pa-check up ta, day. Kasabot ka, day. Okay, doy. Recorded by X Thunder Gaming. Ambot lang sa dogngano no. Kalit kong kulbaan kung makahuna-huna ko sa kong kumari nga namatay. Murag kuyawan na sad ko ba? Unya to? Oh, naunsa ka. Ambot lang dong uy. Sukad ba nga nahitabo si Marinita pa? Di na mawasa kung una-una iyang kamatayon. Murag kulbaan ako sa kalit nga sakit nga kanang kalit-kalit. Ay, doon sa tama.
Eh, no, tingli ikaw yung kalit-kalit sa kalikiha. Probida, sakit Ay, ka ng style mo. Dili, uy, wa man ko kulbae ko nun sa'y mahitabo na ko dong. Ikaw akong gikulbaan. Oh, ngaro ako man, ha? Okay, doon na mo may mga similarities ba? Parehas mo birthday, no? Nya, parehas mo mong edad. Unya, ako ba, og parehas mo mong kinaiya, parehas mo nga kalit-kalit lang ba? Kaya usahay ra ba, makapantay ra ba ko nimo? Ano sa? Mukalit lang kag pangluod nga wa ta kahibaw. Kalit lang ka di na mutingog. Parehas mo sa marinita gyud ug kasag kasuko. Ay, noon sa tao, tuo mo ka na. Nasa miri, taon sa mamamiri, tig-ampo na to. Ay, pagtuwa na, ginuuri sa'yo sa itong kinabuhi. Ay, ang Ginoo ra lagi. Unya musulti day ang Ginoo nga mauna na nga magbantay ka. Ginuulo niya itong saligan, good. Kanang imo, ang una-una, huwag tanga na. Di na may tabo nga, maparehas ko marinita. Ay, awing na lang. Kay di ra ba gid mahibaw-an. Nahibaw ka gano? Ang kaya nga naman. Kay kalit-kalit man. Ang sakit kalit-kalit lagi. Bida, uy, klaro na sakita kalit-kalit. Way klaro? Unsay way klaro nga naa naman kay namatay sa marinita mo na example? Oo, man ka, oo. Ngano ka? Ngano niti oro ka diha na unsa to? Huy. Hawaman. Pag sure daw oy. Lain mo paminaw sa imong lawas? Ako kan, murag. Murag unsa? Kuan, kalit mo lang ni, nga. Unsa? Aha, Pag sure daw pa, sige bati nimo. Kuyawan man kunin mo diha oy. Unsay kalit nga unsa? Kalit na nga, Nga unsa lagi? Sige bati nimo diha. naglain ako tiyan, day. Kalit lang. Di ada ka, day. Butir sa ko kanina, day. Di ada. Ay, Hinay dong! Basig madagma ka! Patay ka! Gusto ka to! Bungot ang ginis ito eh! Ako sa depre, dagan itong sakit sa awa pre-osting, mautong matay. O pre, maulay surti ni pari Usting. Bida na tilan style ay no, napiktuhan taon ako sa awa taon. Oh, si Marinida? Oh, sige guno na ng sakit imrinita taon, kalit-kalit taon. Karoon ba lang ko kadungugan ng sakita kalit-kalit? Uso ba na? Ambot lang pre. Bida blaka ko dida, kay usahay. Murdi siya katug. Kay kiyungan siya unsay mitabo taon ako. Di siya kabantay nga, kalit-kalit lang. Ay tuwa na pre. Uy. Mao lagi. Saya saon to nato sa hindi kulbaan mo siya. Labi na magtutong siya sa kulbaan, kulbaan siya. Birwida. Abiniyag na unsan ako. Ginoo. Pinangga gyud ka sa imong asawa pre. Mahal gyud ka sa imong asawa pre ni Marinida, mahal kay kaniya. Tinuod nga na pre. Mahal gyud ko. Siya sa pre, mahal kay nako. Pero balaka siya nako pre. Baski rum kalit na to ko katusking. Masiguro di na pre. Kaya wala lagi siya. Mura mo kunong di tamo ka siguro sa pangitabo po, di ba? Lain mo kunong kay kalit-kalit mo kuno to. Di unsa niya pagsiguro pre, ha? Unsa nga hitabo ba? Mananagan din na siya. Amot lang nga na niya eh. Basta kay kita lagi ang iyang giko ag base lagi taon parehas ni Marinita ba sawa pre Usting ha. Unya gawas nga pareha kuno mig adlaw, parehas kuno mig edad, parehas mo kuno mi hashtag kinang iya. Parehas pod kalit masuko, kalit maluod, duro sa sama sa pagkatao ba. Among pagkatao may similarity ba. Mao balaka taon ako nga sawa taon basig mao po tayo may tabo na ko, pre. Mabatay ko sakit nga. Kalit-kalit! Uy, tuo mo ka na pre. Uy, ay tuo na pre. Layo ra sa tinuod. Kung katapusan gyud nimo pre. Wala, katapusan gyud ka. Mo na giingon nga oras na gini mo. Oras na gyud. Oras na. Ako rin kumutuwa na, pre. Kay naaman sa'y bisan o di mo oras, maapil taon ka sa tao nga na yung oras taon. Naadi na pre. Oh, ay, pres akong amigo, ha? Ani ba siya nga dili pa niya oras? Unya? Relax kay siya, kampante kay siya. Di pa lagi taon niya oras, sakay sa aeroplano. First class pa. Unya, pero sa initabo, pre, di ba siya hindi niya oras? Proud kay siya dito. Kay di pa lagi niya oras. Sus, ang oras, pre, kay sa duha mo kay pilot. Patay. Oh, patay, oy. Tanong pa sa aero, patay, damay. Bisag dili pa oras, damay, yun kay kras, man. Malasagot. Oh, mao lagi na diha. Manang dili ta buto nga ilang giingon nga di pa nimo oras. Oras gali bisag di pa nimo oras lagi na niyo. Kay daw may uban nga di pa nimo oras, mauras sila gahat. Kay madaw may mas uban nga oras na. Og sa butang pa ikaw may collateral damage. Mao ba? Oh, mora.
O na nga, ginduon na may bawo na to, pre! Oh, day. Sige, bang pirat-pirat ang mata niya. Noon sa mga. Ha? Gaglong makikagipang nauna diha. Wapamli ka matawag. Saom na ko pagkatog. Magpantay man ko nimo. Ha? Ano ba tayo ko nimo? Uy, syempre, kay basig mo kalit ka lang diya katuskig. Taon, day. Tug na lang ko diha, good. Matawag lagi ko. Pero ikaw, katawag na sa diha. Bantay mo man ako, sab ko. Nahadlok lagi ko do, nga basig maparehas ka ni Marinita. Ginoo ko biya taon ni mo layo, biya taon ka ni hunahunas, tinuo day. Stong na diha, matawag ta. Hindi kaya ako rep katulgo ni mo. Ikaw tuwag sad. Mata ka diha. Tuwag na diha. Ay matuwag na sad ko. Ay. Kalamis akong katog. Dong. Doni, wala kay duty ron, Dong. Doni? Dong? Dong. Kinuko. Wala man na siya maglihok. Doni! Doni! Recorded by X Thunder Gaming. Nida! Uy, Nida, pagbatay! Jaman mo bayana! Nida! Agay kasakit eh. Multo! Taning kalakihay, no? Nauta ka! Buhay ka, Dong? Buhay ka? Burwida, buluhi pa ko daya! Wapa ko mamalamatay taon, ha? Matay di ko! Sa akong damgo, Dong. Tamgor ka naman ituong taon ko. Di na tinulong mga damgo niya. Basta kayo mo naging tinuod lagi. Nakita takagawa na ka maginawa, Dong, Doni. Mao na diha, siguro gunaw nagdaotang paghitabo na ako ang taon. Mao ni resulta, sige ka gunaw na. Unya, lagi kay mura maging tinuod, be. Tinuod na di, tinuod ka damgo. Basta lagi. Ilong na di. Pida, wala itong hitabo na ko eh. Okay pa ko sa all right, ha? Relax diha. Doni. Misamot kita akong kahadlok sa diha na damguhan na kung akong bana nga wa na maglihok. Mura dikit siya patay. Ug tungod adto, wa na gyud ko mahimutang sa kuka o galingon. Unya, Luoy ko sa kong asaba, pre. Luoy kayo. Ano man? Ay, wait, tarong kinatulgan sa pagbantay na ko. Magbantay ni mo? So, saman? Kuwag siya, magbantay siya nga matuog ko, kay madlok siya nga, kalit lang ko na kong katuskig tao. Ano mo kalit mo kakituskig? Abot lang nga na niya eh. Pila na ko siya badlo nga, di ko niya bantayan. Bantay mo noon, hadlok man siya nga, basig din ako mata. Hadlok siya nga, may sakit ko nga kalit-kalit. Parehas namatiyan sa asawa ni Pari, kuan ba, Pari Osting ba? Yung asawa, di ba, namatay ito sakit kalit-kalit. Kalit mo lang kunutong waka ginawa. Mao nga, kalit kong kunutong namatay. Mao ako, bantayan po taon ko sa kong asawa. Uy, mau ba, pre? Pero na, ako kumadlo ka na, pre. Mamatay, patay. Wala na. Resulta na. Kaluoy itaas kong asawa. Pirmi lang ko ito. Urpida. Nagbantay siya na ako. Ay, kaluoy taon sa kong asawa. Anan ako, day. Hindi da. Day. Anan ako, day. Day. Hoy. Ang ano siya? Oh, di naman bata. Binuwa. Uy. Nagpitay pa man iyang pulso. Day, da. Day. Ngano ko, oy. Day.
Nakuyawan in taon akong bana, abinyag na unsa nako, kay wala naman ko kamata, bisag iunsa niyag pukaw. Karon ni samot na gyud ang akong kahadlok, nga basig ako na hinuoy kalit nga nakaginhawa ba, kay kuwang mo ko pirmi sa tug. Unya, bisag unsaon na ako, di ba ko makatug? Unsaon ka rin ako sa? Unsa man o kamo ang pasaltihon? Nida. Okay, Ate Pres? Okay, ang sendo na to karon adlaw. Si Inday ni Ate Pres. Nida. Okay, ni si Inday ni Ate Pres. Nakakita lang ni siya sa ilang silingan kaya nasakit lagi kalit-kalit lagi taon lang silingan. O niya pag sakit og kalit-kalit namatay. Karon gikuyawan siya sa iyang bana kaya iyang bana taon mamaor mag baog birthday, maog kuan niya, kalit-kalit sa naman niyang bana kuno Ate Pres, kay mo kalit og sapot, mo kalit og kuan. Basta, mo kalit kuno lang, kalit-kalit lang mao nang iyahan, gibantayan kanuno Ate Pres, kada tug, bantayan niya yung bana, kay kuyawa siya, basig, atakiyon, kung sa para diya, di nakabata, mo kalit lang niya kuno, kay ang sakit ka kalit-kalit, mamatay ba yung hangtod nga ni abot ang panahon Ate Pres nga, wa na gyud siya tarong pahuway, wa na gyud siya kuan, wa siya na hinuoy, hapit, wa makabata Ate Pres, kay wa siya tuog kanunay, pagpukaw siyang bana, di naman lahat siya hapit mo bata. Tungkol kay wakay buhay, stress perme. Mao na nga, naingon siya nga, kuyawan ko ato, kay kuyawan ako ba na usay ni tabo na ko ato. Mao ni problema ni Ate Pres. Sa basig, karon nga, gipukaw ko niya, wadyo ko kamata. Karon ni samot yun akong kahadlo, kay basig ako na inooy kalit nga di ka ginawa. Kay kuha mo ko permis toog. Basig maunsa taon ko, basig ako'y maigos kalit-kalit taon. Mao ni siya Ate Pres, ang kaning sakit nga kalit-kalit kuyawan. Oh, kana day ikaw yun tigba ka ng kalaki ni mo wa do. Kalit ka bas arang-arang. Arang-arang. Oh, maor na kalit-kalit ug arang-arang maor na. Ikaw gi madaot oy. Dida, ikaw gi madaot ana dida. Tinuod lang kay wa kay tu, was ito. Wa say tu pirmi Ate Pres. Saon niya na Ate Pres be. Te? Saon niya. Sa mana bam? Dili siya katug kay magsige siya kung nahuna. Sige sige na siya bana. Sige sige tanaw siya bana. Iya nga pungan bam, wa say to. Abi ni mo, ang kining wa bitay tug no, usahay ra ba makakos ra ba po na og high blood, ug high blood Di ka. high blood niya. Tanan gyud bam basta way pahuway imong lawas bam. Mao gina. Musamot mo high, sakit. musamot mo high blood mo. Stress ka tanan o nya ma-anxiety ka kay wa kay tug, madugay, sakit ka insomnia, di na gyud ka katugan na. Tagbaw ka na ni daha ka. Karon bitaw pagpuyon dito sa bukid, nya na may panulti ang gulyat nga kung mutukar kuno duka sa imong mata bisan kung sa orasa sa adlaw ihigdad kuno nimo nya mao na. tapilaw ka bisag 5 minutes. Mao sa naigingon ni Sir Rex Gonzaga kanang tagiya sa G-Detox ba og si Ma'am Sika. Ingon siya ayaw yung inom ng mga energy drink lang kay mao gyud makadaot imo. Kung maingo nagali imong lawas nga matuog ko, tugyod. Tugyod ka. Ayun bitaw kung ako mangod sa bukid kan nagpuyo ko dito atong gi operahan ko ni Dr. Erving Gracia nga na may muduka ko alas 4 sa hapon higda ko nya usay alas 5 minuto ay sa kadi malabad mo ono kaya akong manghod basta mo alas 2 na gani di sa katuo ko nya muduka di gud siya matuog kay mo sakit na yung mata siya ko na mo gipanulti ko muduka kuno ka ipiyog yun imong mata Ipiyog, kinahanglan straight imong lawas no Kinahanglan lagi kampiyong. karon Karon ni da, wa mi say tuog permi pa. okay mao lagi nga tungod aning nahitabo silang silingan niya siya sad magsigit sa kabantay siyang bana kuya wala noon siya siya pud hinuon maoy Maingon, maigo sa kalit-kalit. ulo na kay nagdamgo siya nga iyang bana murag usa to murag Namatay? doon na nahitabo doon natay paambit din Mateo 2 Yeah. versikulo 13 okay ato ni basahon Mateo 2 verse 13. Sa diha nga nang lakaw na ang mga maalamong bisita, usa ka anghel sa Ginoo ang mipakita kang Jose pinaagig damgo nga nagingon. O na, nagdamgo. Doon na may mga damgo gisgutan siyang sugilanon. Ang damgo nagkanayon, bangon dada ang bata ug ang iyang inahan og pangagay kamo ngadto sa Ehipto ug pabilin dito hangtod nga papaulion ko kamo kay ang bata pangitaon ni Herodes aron patyon. Kani damgo, gipadamgo siya sa usa ka anghel si Senyor San Jose, may tungod ni Santa Maria ug ni Batang Hesus. Ako ang pasabot is kanang atong dilit na makatulog o makatuog ba kita, ang akong pasabot inig kamata, milagro man na siya gulyat. Milagro man nga nahig mata pa kita, nahig katug pa kita. Iyang man ang pagbuot mo bitaw nga naiuban mo ampo nga pagod mo to nga tagay ko sa may pagkatug, tagay sa kumayong kabuntagon. Ingon ana aron balik ang akong kusog. Ana bit. Andam ko nga dautan. Kay mo higda ta mo paway ta nya dito katug kay magsigit ako na unsa yung mga naon musamot hinuon nga dili ka katug kay magsigit mo ka una magsigit kag pamalandong magsigit kag pamalandong pangobitaw nga uban
matuog, magbutang sila kung sa kabasong tubig sa may uhan dapit. Para kung saan, kadungo ka sa rado. Eh, mata nila mo, imnom sila. Hindi na ako may sumpaan na. Ang sabaw eh. Basta kaya, para kung di urong mo na, ang sabaw eh. Nag-anak yung punon, Brad. Ah, Inig-anak na ko, may kapan rin akong tubig. mm. Nag-anak. Pagkagamay ng baso tubig. Ay, Magyan mo palangganan, magkapaligo ko diliwat. O dili oras. Bayot. Ang imo namang ani, Ma'am Nida ba? Oo, nida. Nida. Mas maayo nga sa dili pa ka matulog, mag-ampo ka. Kay ang ampo bitong manghod ningon siya di siya katukay. Ay ba mo manghod? Kung sa iyang buhaton magrosaryo siya, magrosary siya. Kay di pa niya mo man ang Rosary? sa karosaryuhan, nakatuog naman siya. Oo. Ana lang kay og magsige kag pero kay mamatay mo na kag sa meta di jo ka katuog. Kanang katulong nga, wata magtumarog tambal. Alam bang wata magtumarog tambal, nindot kayo Hindi ka na. Ako nakikipabate-bate no. Ako bitaw ba, di ko usahay na ko higayon nga di ko katog. Dahil higayon pareha ng kanang lain ko kung makamatagali ko di na ko katog balik ron sa ako pangidaro ron. Bisan Sayo pa ko matog ng alas 8. Yang makamata ko alas 12 mga alauna. Di na ko katog nagbalik. Makatog ko balik alas 4, alas 5. Mga pin lang ka na ron. Di ko mga pikay gusto pa ko matug balik. Magkape ko inig ka ako inig ka mata na ako. maubitaw nga katong tuyo ko sa bukid sa kabuan ingon ako manghod nga kay matingam na bangon ako tingas sa marulig sa tingaling bitis tanaw na minaw siya nangapi ko kunya tanaw niya sa iyang cellphone alas 2 mas kadlaw kasayo pa niya nangapi alas 2 mas kadlaw pagtaw nihago ko magpakapi Pedro, nihago usay di na siya katug balik manghugas lang siya. Di siya mga people manghugas sa pinggan. Huwag ka suspinggan. di ka mahugot na ng gabi hugasin kay tilapon nag-ilag ka Tilapan niya. Tigumon ko naman naglaba ito ba? Ha? Punto ko mo ito sa babong niya. Uban, magurutang ako nakatug ko Nga naman. tilapon ko dapat mo nagating ko naman nun Kura ko ay puzzle, Tijuan.